taong guys, kira-kira. No. Mapriso ka. Agay! Mapriso ka. Ay, kami nga sa panahon. Uy! Nag-atag na sad. Naasa ko'y kabuangan. Yan nung kada labay na ako mag-helmet man yung tawahan, ha? Wala ni gamay ba? Wala ko ni gamay. Magsig-helmet niya. Uy, motor! Buangan ti karoon. Uy! Sige, helmet. Uy, motor! Kahapon ako ba kabuangan? Amo to po siya nakananing kabuangan. Kada labay na ako mag-helmet yun. Mag-inog siguro sila, ha? Nasa ka ba? Kuman ka lang. Abituhan na ba? Imagine na, kung wala siya, kanang hagdanan niya, mag-helmet. Nabuaw diba? Uy! Masa naman taong guys, kira ka-helmet. Buaw diba? 2,000 years later. Ay! Sakto din ako ba? Hindi ko yung motor. Hindi ko palit helmet. Kami din na ako na ni. Pasensya sa tagiyan eh. Tabla din siya. Tara, ang iyan na. Ay, ay, kanindot. Sakto din yung isang motor. Ay, pati din yun ha. Bahalag way. Agay! Shield subangan basta importante. Mapriso ka. Natay helmet pero ang utok. Tingo ba? Nair kasaglan. Nabuwang! Naanasad pa daw ako na madari! Nag-helmet na sa nabuwang! Apak ko na sana ko na ron kay... Nabuwang nga na mag-helmet mo na siya nga. Huwag mo na siya yung motor. Bantay ka lang. No. No.